So yo, what's up guys? So for today's video guys no, mag-unpack ta og jersey nga kuan, personalized collection nato sa Miami Heat. So mo na ni guys, atong i-unpack ni siya atong tanawon og unsay na aning jersey. So customized ni siya guys, Miami Heat jersey. So atong nabuhan. So mo na ni guys ang Miami Heat jersey na atong gi-order sa online. So mo na siya. So atong tanawan guys kung okay bang yang quality. So kabantay mo guys, di ako sa likod sa balay. Hindi ko nag-unpack so may mga briefs nampay guys. O karon guys, padayon tanong kay atong gitanggal ang mga brief nga naka-display nga to guys no, nakasampay. So padayon ta sa unpack. So mo nag-sod guys. So mo ni siya. Miami Heat. So mo ni atubangan guys. So ang number ako nagpili ani nga number guys. Kasagaran sa jersey natong collection number 20 kay favorite number man na ni 20. So mga po ni lucky number ha guys. Ani. So ang likod atong apelyido guys. So mo ni likod guys. So mo gyapon ayos gyapon nang yang kon nang size ani small. So atong testingan og suot ron guys. So mga nangutana di ay kani nga type, swingman type ni guys na. Swingman type. Kanina. Kaya ang mga jersey na ay authentic, swingman, replica, napoy sublimation. So katong sublimation mga nipis to. So try na to guys. So muna ni guys, Miami Heat na ni guys. Okay naman guys oh. So goods kayo guys. So shout out sa itong mga subscriber ano, mga followers sa Facebook ug subscriber sa YouTube. So daghang salamat sa ano. Padayon nga pagtanaw sa mga video. So dinhi lang ang takutob guys. O peace off.